Gusto man makuyog ka dili. Kuyog lagi ko. Kung gali kaning banig ibili na ayaw nagdala. Ayaw lagi kidi ko katulog og wala niya akong banig. Tara Mr. M, bahala na siya, bahala na si Paploy dira. Kani ba, excited na jugay ko sa atong laag karon padung si Kihor kay ako kabalo biya mo mag skydiving ko. Gani. Oh, amba ko plano 10,000 feet. Grabe, kuyawan mo Oh, na akong bucket list bayar ako na no sa una pa 5 years ago pa. Ikaw, unsa may buhaton nimo sa Sikihor? Amang mana ko gutong mga Amerikano. Falls. Falls. Imo sa gusto ko. Gusto unta ko mag-skydiving pero afraid of heights biya ko no. Afraid of Fear of heights. Fear of heights. Oh, swing lang, swing. Swing lang ka sa falls gyapon. Oh, falls gyapon. Ikaw Jonix, sa gusto nimo Sikihor? Kanang gusto na ako, pre, nga. Kita ninyong lima, mag-full shopping na ninyo dito si Kihor ba? Kanang murag kanang trek nga na Oh, trek sa trekking falls. ba? Oh, Ay, trekking sa falls. fights kay nabay basta kay mao na atong goal pag moabot tag Sikihor. Oh, pero ang nakaapa na ni si Paploy kung asa na. Asa naman to? Bakit kayo na flight na to, ani? Boss! Boss! Pagdali dayon ba kay mga tunat. Uy, mangihis ako. Pasensya na, nadugay ko. Ang katoy. Mangihi ko, dugay kay ka, uy. Wala na pagdali. Dugaya po ning bataan ni oy. Okay kay boss, kay nag... Nya, ready na ka? Ready na kayo talaga. Mamaya na magdala ni mo. Saan mo nang dadalaw nagbanig? Uy, naunsa. Siyempre, dalon dyan ako niya akong banig. Nanday. Na. Mag-hotel man ta dito ah. Sa muka ni si Paploy. Uy, nana po na yung pagka-ignorante. Madamay tana ba? Magilaban man ako ni. Kabalo biya mo, boss. Hindi ko katulog. Wala niya akong banig. Una na paps, mo agi mabiatag Manila. Ilabay ning banig niyo. Ilabay na ba? Ilabay na. Ay, nagdala na. Dalon, lagi na ako niya akong banig. Saan mo ning bataan ni oy? Manggawas sa tatak eh. Mula ka Tuloy, bala. sa tatak. Tawanan ni oy. Dahil pakilak na lang ko sa gate ha, mulakaw na me. Dugay ka ba? Dadong yun. Gusto man makuyog ka dili. Kuyog lagi ko. Kung gali kaning banig ibili na ayaw nagdala. Ayaw, lagi kidi ko katulog. Wala niya akong banig. Sa mukha na oy. Ay nalagkuyog ko, dyan na lang ka. Manglakaw na me. Kamu. O tara Mr. M, bahala na siya, bahala na si Paploy dira. Bahala mo diya. Basta kay di ko makuyog. Kung di po niya makuyog akong banig. Tay galaw-gawan yung bataan niya oy. Dili na siya. Madami kayo. Uy! Hoy! Ay, Gadra! nagikot-ikot ka ba? Nangikot-ikot, nangihir ako. Eh, nga na, naganahala. Naganahala ka. Dauda bataan. Nangihir lagi ko. Saman. Nga tara ta mga tunto ta. Paploy. Naambutan na samok gani kay tunawar gud no. May pagdiri na lang ko. Mulawan, buta na sa airport. Eh, na naibili na na, oy. Ka jud ni si Paploy oy. Ay isa. Uy, bata, eh. Paps. Usa man makuyog ka sa mga dili. Kuyog lagi ko, pero kuyog akong banig. Grabe, galaw-gawa yun si Papluyo, gay, kay gulo. Dili lagi pwede nimo kuyogo nimo banig lagi Paps kay maalan ta ignorante kay ta ba. Moagi pa tag airport mag-hotel ta. Di kay ko katulog no, wala niya akong banig. O dili ka pwede mo kuyog sa amo kung una na may mong gusto. Kumawala, dirian na lang ko. Tabata, uy. Sa manuli na lang ka sa inyo nga kay og diri ka lock maning gate. Iyaw, diri ako kay tinood man tayo yung amigo, laton lang tamo diri ang. Hulaton minimo gano sa amin mo abot. Oo. Pero sa mo muli, diri ako. Wala dyan tayo makuha ng Paploy ba? Puro sa kaulaw. Mauman? Tayan ning bata. Yung saan mo na pagkagabi nga bugnaw man kay dere. Bala na. Nya nabiya kay arthritis. Sige lang, kaya raman ako. Tawanan ni oy. Kanin na lang oh. Naihaplas dere, paudi arko liniment oil. Asa man eh. Ihaplas na sa imong tiil nimo og tugnawon ka kay magsakit na po ng arthritis nimo. May nala mawala ang sakit. Di mo ka makuyog jud. Dili, kay di man nyo padala akong banig, diri na lang ko. Laton Kanya inuman na lang po din paudi arko capsule oh, para gyapon na sa bukog nimo. Sige, salamat. Okay ra nang haplas sa imo kay medyo duwi-dugay ba yami. Aduangan na lang ko nag-isa oh, kaniyo. Paumasahe. Yung yamato sa ami. Sige. Hulatan na lang mi diri gano sa ami muli. Oh, diri ra jud ko, laton ta mo. Ano yung ping? May gubya ka na mo. Lugawan eh. Di mo guna ko ni pwede biyan akong banig. Awan. Hindi ako si balita. Ha? Si balita, Paploy. Gusto siya makuyog pero di jud niya ibilin yang banig. Na, pwede, di na pwede. Ayo. Saman. Tapasita. Pasita, sig malit na ta ba? Try. Alan, sa Paploy dra sa kanyang kinabuhi niya dra. Maski pagpila mo kadlaw mawala, di jud ko diri mahawa. That's what friends are for. The good times
In bad times, I'll be on your side forevermore.